Why is the sky blue? Nganong asol man ang langit? Naida kong chance nga makadaghan na ka nakadungugan nga pangutana sa eskwelahan baron, sa imong mga maestra or maestro, o di ba ikaw mismo curious lang pod kung anong sa tanang color blue man. Alim maguban ta nining mabulukon nga paglawig padulong sa atong gipangita nga tubag. Naibaw na ba ka nga ang haring adlaw kay puti? Usahay makita nato sa mga hulagway nga yellow siya o di ba puwa igsawp niya sa kahaponon. Uy ayaw yun tutok diretso ang adlaw ha kay makadawat ni sa mata. Pero dito sa kawanangan gawa sa atmosphere sa Earth, puti gyud ang siga sa adlaw. Sa physics kung musulti ganita og puti ang siga, nagpasabot ni nga ang kahayag sa maong butang kay kombinasyon sa tanang color nga Roy G. Biv: red, orange, yellow, green, blue, indigo, ug violet. Ang matag color kaya dunay kinaiya nga gitawag og wavelength. Ang red ang kinatas-an og wavelength, nga ang violet ang kinamub-an. Naapay lahing matang sa kahayag katong dili makita. Naay infrared nga mas taas pa og wavelength kaysa sa red, ug naapoy ultraviolet nga mas mubo pa wavelength kaysa sa violet. Kini sila ug ang uban pa sama sa radio wave, microwave, X-ray o gamma ray kay apil sa gitawag nato nga electromagnetic spectrum. Kauban ang Roy G. Biv o ang visible light waves nga makita nato. Sa nasulti na o kaganiha ang atong kalibutan kay adunay atmosphere. Mao ni ang hangin nga nagpalibot nato ug ang atong giginhawa. Naay daghang particles ang naa sa hangin nga lahi-lahi o gidakon. Naay abog, aso ug mga gitawag nga aerosols gawa sa nitrogen o oxygen nga mao ang kadaghanan sa mga air molecules sa atong kahanginan. Mga 78% ani kay nitrogen o mga 21% oxygen. Sa kinatas-ang bahin sa atmosphere, ang kahayag nga nagagikan sa adlaw kay ipakatag sa mga labing pino nga particles. Ang color nga labing mapiktaran ani nga pagkatag kay ang naay kinamubaan nga wavelength, ang blue ug ang violet. Kini nga panghitabo kay gitawag og Rayleigh scattering. Ang maong pagkatag kay mahitabo sa magkadaghan usa moabot ang kahayag sa atong mga mata. Kung gikatag ang blue ug ang violet, ang mahabilin na lang nga colors sa kahayag sa adlaw kay ang red ug ang green, nga kung imong isumada kay mamahimong yellow. Mao ni nga yellow o yellowish ang pagtan-aw nato sa adlaw diri ubos sa atong kalibutan. Pero nganong blue man ang langit, nganong dili man violet nga mas mubo man gani ang wavelength ani? Tungod na ni sa atong mga mata. Ang atong mga mata kay nahimo nga sensitibo sa tulo ra ka color, ang red, green ug blue. Sa tinuod lang kaning tulo ra ka color ang atong kinahanglan para makamugna ta sa ubang color. Di ba nakayasgot ko nga red plus green is equal to yellow? At tangin niya po ng atong video kabahin sa mga colors. Ang laing rason nga nung blue ang langit kay mas daghan ang blue kaysa sa violet nga naa sa kahayag sa adlaw. So ang rason kung anong asul o blue ang langit kay ang blue nga color nga naa sa kahayag sa adlaw kay ipakatag sa mga pino nga particles sa atong atmosphere. Ang dili ta makita og violet nga langit tungod kay dili sensitibo ang atong mga mata niini. Ug gamay ra ang violet nga naa sa kahayag sa adlaw kumpara sa blue nga color. Ining sawp sa adlaw, makita pud ta nga may pagka-yellow, orange o red na ang iyang color. Apil na pud ang napalibot nga langit. Ang rason ani kay tungod gyapon sa Rayleigh scattering. Kailingin man ang atong kalibutan, dili ra lisod naon nga dayang sawp sa adlaw. Mas daghan nga parte sa atmosphere ang kinahanglang agian sa iyang kahayag una ni moabot sa atong mga mata. Pasabot ani nga dili lang kay ang blue ug ang violet ang mapiktaran, maapil na pud ani ang parte sa green. Mao ni nga ang mabilin na lang kay ang red, orange, yellow nga color. Kung nakabantay pud mo og nakapungutan na diha, mao pud niya nahitabo sa pagsilang sa adlaw. Mas makabantay lang nangitaan ni sa pagsawop kay nakangit-ngit naman ang adlaw ug mas maklaro na ang colors sa adlaw ug sa kalangitan. So mao kadto ang atong pagtuki kung anong asol ang langit. Kung ato pong nakita nga susama ra ni og rason kung anong mupuwa-puwa pud ni ining dayang sawop o silang sa adlaw. Salamat sa pagtanaw ug pagpaminaw sa Tuslo Physics. Padayon lang sa pagpangutana ug hangtod sa sunod nga video.